40 ka persons deprived of liberty kun PDL sa Cebu City Jail Male Dormitory ang nakagradwar sa gipahigayong libreng 5-day haircut training sa Bureau of Jail Management and Penology kun BJMP. Ang maong kalihukan gipanguluhan sa HairAid, usa ka Australian non-government organization nga gatudlo og hair cutting, hair styling, manicure ug pedicure sa mga developing countries sama sa Pilipinas. Naabtan sa MyTV Cebu team ang pagpahigayon sa final demonstration sa mga PDLs, pinaagi sa pagtupi sa ilang mga kauban sulod sa BJMP. Gani ato pud nakita nga usa sa mga PDL nga lakip sa training ang nagdemo sa iyang nakatunan ngadto mismo sa ilang hair cutting trainer. Nagluha ang mata sa first-time volunteer sa HairAid nga si Chris Jordan human nga makitang nigraduar na ang iyang mga estudyanteng PDLs. I feel extremely proud. I've never felt like this before. You know, the amount of happiness, gratitude. I'm just so pleased. Sorry, my words are a bit lost at the moment. It's overwhelming. You know, I feel like I have helped make a difference. Believe in yourself. They have the tools to create endless happiness within their life and build a better life for their family and themselves. Spread love. Ang mga nakatunan nila gikan sa mga Australianong bisita, ilabi na nga hapit na sila hingpit nga makagawas sa prisuhan. Thankful jud kami nga naabot sila dari sa among facility kay para makatagan pod ang mga PDLs o mga second chance para inigkapon-pon makalaya sila na sila yung mga skills nga nakatunan diri sa sud. Naka-enhance gini sila ha mga skills and talents no in hair cutting, and this allows them to actually make way for another livelihood program. O kanitanan nilang nakatunan karon, pwede nilang mamahimo nga gamiton iniglaya nila or inig-reintegrate nila sa society. So pwede na silang mahimong manupihay, makatukod sa ilahang kaugalingon nga barbershop. Pwede na sad sila mo apply sa mga salons. O hinaot unta no nga sa atong mga viewers, they will be able to recognize sa effort no sa atong mga trainees no nga mga PDL. Subay sa maong programa, gipasundayag sab sa mga PDLs ilang mga nagkadaiyang baligya nga handcrafted products sama sa shell lamp, mga bonsai decors nga gigama gamit ang beads ug weaved bags gikan sa mga recycled materials. Nagkanayon si Jail Officer 3 Blanche Alinio nga gawa sa haircutting training, padayon ang ilang enrollment sa mga PDL sa alternative learning system o gani aduna pay daghang umaabot nga mga programa o kalihukan sulod sa BJMP alang sa kalambuan sa mga PDL. Yes, ongoing ang atong enrollment ma'am no sa ato ang alternative learning system. We have more than 200 ka mga high school, junior high school enrollees and more than 170 ang atong enrollees usab sa elementary, and we have a vocational course para sa atong mga senior high school. Adunay mga 125 ka PDL nga naka-enroll, and then ongoing usab ang ato ang senior high school enrollment para sa academic nga side usab ma'am. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.